Adlaw, magandang umaga. Ayan, mayang. Punto mo. Ano gini? Ito yung pamati. Batang dulu. Oh, dari dapat sa may pangyuran. Batang pangyuran. Oh, ano mo pa? Ano mo? Sakit? Kaya tuk ini na ba? Na? Ituktok niya na ba? Pagka masura mo nila. Oh. Ano ko? Nagutok. Pag Sako gana ko di pangalan ako ba na? Okay, anak naman sa ako. Nya. Nagutok. Nilagot to na maro ana mauli. Wala. Mo ba? So, di kan dere abot po dere. Sakit rin. Sakit ya. Dere sawa wala mo ko wala ka sa mo connect. Wala masawa. Karon lang adlaw? Kanya punta. Buntag. Imong gipamati lang. Kumanwa na gyud sa mo kon. Wala. Di naman og gambal. Wala po. Wala po, wala lang. Wala. Ah, sige. So, gawas diya, ka na mga usahay lang. Wala po. Wala yun siya. Sikot, likod, hawak, puy-puy, pangalay, banon, wala. Ini lagi udah mati kan. Nabigil lang yun. Pikilan. Kung kuhan ka, mulihok-lihok nga anak, anong... Okay man. Oh. Pero kung ilakaw siya, mga anak-anak, Ilagaw. mura kag maagi kuhan. Abot sa pagit. Ilagaw. Niya, puntod mo, pa, sige. Eh, mo balik, dali mo sa ano? Doon sa Datok. Ayan, shout out sa taga Datok. Shout out sa inyo, Kaya Datok. bilang state ako ilang kapitan ko. Ano na sa Meral? Meral de ay. So, Meral Street. Shout out sa inyo, taga Meral Street. Uban sa ito ang pinalanggang kapitan Edgar Loloy Dago. Shout out ni Mokap. Niya, sa mga subscribers na ko sa YouTube channel, shout out sa inyo ha. Thank you for supporting my YouTube channel. Maraming salamat sa pag-subscribe. Of course, special mention, thank you so much for watching my YouTube channel. Shout out Thailand, shout out Indonesia, of course, shout out Pilipinas. Ayan, maraming salamat. Okay, so maghilot na ko guys. Akong tabang mo ni kay napikil ganina buntag. Sakit na iyan. Batang, no? Yang pangyaran. Sige. So, maghilot na ko. Ganahan mo makik-friend na ako'y Facebook. Eric Hilot ang Binisaya. Ayan. So, maghilot na ko guys, ha? Sige, tagalan t-shirt. Boxer short ka? Wala ba? Brief. Sige, iposa na to. Ama na stella. O, dito natulog. Dayan to, dayan. Ito ni mo? Ito ni mo? Oo, natulog ko. Relax mo na sa basang araw ng oras. Dayan te. Ito nung nanay? Hindi mo ko niya. Pero, Dalam, ito lang ang lahat ito ng sombra ni Nick ba? Ang bagong turo kong pinalit ang uwa pa sa na patay. Napay unom ba? Ako tatong kaning nauban. Ako na lang dala doon. ang bauban mo ni mo? Samok. Sa kabalog na stroke na ito siya. Baka na ito na ibawan ang dagan. Di man takabalog. Sa kabalog. Alaga na ito. Gani. Kung nasayot pa tadi, muli kay ta. Hindi mo ka masayot. Kanitong wala? Sige, ito yung tinod pangalan? Yan tinod? Ronaldo. Ronaldo.
Wala ka masabay ito sa Marte. Pero masabay ka. Sige po nito. Amal lagi. Ano naman daw mo? Hindi mo man ito na isra na. Kaya mo man natulog. Kaya ka matulog. Hindi mo spare line ko. Oh, basak yan to. Siguro, hindi ko natunan. Basta naanan. Ang nakapuno sa mga ang butang. Sila ram Dili lay mo. tao. Dati pagkain at butang. Tulog, ito kabag. Nagko kayo. Oo, wag man kung kabalo mga tumog samal ang iyang ingon sundo raman. Istorya nga atog samal. Oh, Dili naman ko nahibaw kawin na pag abot nako. na. Ato daw samal. Hmm. Paman mo ingon inik-nik ang atog samal. Sundo raman. Nara ito spare lang. Uban. Uban na. Suot mo ba? Yan, diha daw ka matulog. Ah. Sakit niya, May? Ha? Punuot mo? Singutugan na siya. Gani. Eh, doon sa trabaho, singot. Kani sa kitandog na kunin mo dali, lusay ni siya ha, kani ha? Mamantay ka? Kani lusaya pag ini sa kitandog, muda ko ni mo ninong na buon. Na magpungat o usahay, kutas usahay ha? O ni siya singot, kutas singot ugang ha? Sa iyo kami ng mata to, plus 4. Yung lumang pa man. 5 mo nang lakaw. Nga hapit na gud alas 6. Hapit na alas 6. Short man. Hayag na kayo. Sa man ang oras sa abot nako. Kuhan, alas 6:30. Ulat lang siya. Chat na mas ka, di ta magdalinit. Bahalag maabot na siya, ulat na lang. Hindi ka pwede magukod kayo, magpatip sa iyo na to. Jadi mata mo builo. Dagan ako, kuhan lang, 50-60 lang. Hinay kayo. Nga nanay ni mo gikapoy na sa biyahe. Ha? Kapoy na sa biyahe. Ano naman? Alayo ato. Gikapoy nga ako sa pagkaugma, wala pa man. Pagkaugma, wala man sa monsa. Pwede man na mo kuan dayon. Balitson nila. Sila yung kaon. Sila duhang ante na bilin dito, kami namin sa dagat, sila nangaon. Sila doon dito naglumba. Naman dito sa lamisa. Patuyang ko na yung duwag kaon. Di pa dahit. Labi noon. Ya, kapila ko to tamak-tamak siya sa kapo. Nagsabak pa man siya. Sa kapo. Sabak man niya. Eh, di pamation. Di katupong nilakaw ko na siya dito sa ilan ni Tubal kato na mertli po na Oto? siya. Mertli, pagkauma. Di nakalakaw. Nakalakaw na siya ba? Litson. Sabi Litson, nagkanggayo. Paguli na mo, pagyapon mo horot. Ilang may kabuklit siya. Umbo. Kung mga tulas lang birthday dito sa Latubal. Kakuan po, nakalakaw ka. Kaon ka, balibad ako, hotdog na yung tao baboy. So may kapoy yung tao nga mo, may baklay mo, pwede mo mubuha. Sabak man daw bata. Sabak, itong dako. Ako Pero Julia, dili to ang kuhan oh.
Dili tong nakakonsiya. Litson. Eh, ipasagdan sila sa lamisa. Kami tos dagat ang aligo. Ang bitaw dako, kuno sa rin ako. Wa di may kabantay na iba nga dito na lang sa lamisa na patuyang sila kaon. Sila ante. Way nakabadlong. Nandun, sagdan, busy, mamitanan ligo. Langan, apungan mo no? Dili man jud mi ko mga tungkuan na nang litson rin karon. Ako, makit lang ko gamay ra gyud kayo, panit lang gamay. Yung ka jud na mga unom, yung kaon ko wala. Badlok na jud ko jud. Basta lang. Karon lang ko gamay lang tambal sa ibo kanang gamay lang kaya lang ko kutsara ba nang gamay. Tubig, di ba yan na nangundag kaon. Lando ko. Tuyang kaon. Ha? Patuyang lang ba? Daghan man, Litson. Nalami mo pagkaluto ah. Kukulit mo kaya isda na dyan taon ko akong masudan. Wala, dito taon na nang ubato eh. Ano ko? Yan, lisod padaan mo lang kao. Padako ko sa taman. Dapat Kusog dito kaon. ah. Padako ko sa taas. Lisod mo Control yung- kaon. Lisod mo yung lakaw. Control Bukat ba? ang kayo siya, bukat. Amo, tarong. Payat, yes, nanay sa una. Dili ba na siya na itong buhi pag ninitong. Kaya kung man to, stress mo to. Kasi magtrabaho. Stress dyan. Kaya abang na makahuli. Pero, ano may stress? Ano may mo buyag? Dili, di, sukad sa sila nitong namatay. Pagka, wala mo Ano may magyaw-yaw? Wala may trabaho. O, naging magyaw-yaw. Karang yaw-yaw mo yung maka-stress. Isog mo to. Hawag mo to. Pero, tuyang na. Okay pala yung mama ni mo no. Okay po pag paano mo? Hmm? Mama ni mo, kadwa ka tuig no, dali na no? Ang dami ko ng life. Ano ka ng kinabuhi sa kalabutan? Ano lang kay covers ka o Matirang matibay. wala ka uno ni mo? May cover ba? Ba. Okay na sa dipinda ka ginis panahon kay. Ang upat sila maglanlan, di man maunsa. Atlan. Ano eh? Sa mauna lang. Sirahan naman lagi ng puro crack. Oh, kasarakan kay bawal ang kurang. Dili pwede ang kurang. Bawal ang kurang, bisang official. Nakamutay sila. Ano, sponsor na? Anong Mexico? Ah. Hey, girls.
Nindot ka? Tag Readers Call. Murag wa man kagkumpra siguro doon. Tama. Wa pagyud ba? Dimisiha. Pila hatag ninyo Rex sa Redor? Eh? Pila hatag ninyo? 130. 20 na dito sa ako ah. Ha? 20 naman dito sa ako. Sa pag 150 mo dre mag-inom gud. Sa mo ah, sa unahan, 130. Bisan pag mahimo ng 200 ng Red Horse. Kaya mo naman tao. Di ba no? Okay nun. Sasakin mo. Inom ka. Katulad na itong pandemya, kita yung nun. Ha? Pandemya, Oh, katong pandemic, kamahal ato no? oh, kita yung pagi. Mangita gyud pa gyud tao. Lumay ra na 130, no? Oh, Kaya sigarilyo bisan mo taas. Mo sigarilyo. sinasawa na. Hindi ko na sila mareklamo. Pero kang gasolina mo mahal mareklamo. Paslak sa baba, reklamo. Kuha, naman ko tulad din sigarilyo. Kami tulog Diyos, billionaire. Para naman dito sa para mahatag. Yara? Kaya ra? Ha? Kaya? Mag-explain ko sa mga paminawa ko. Ha? Mag-explain ko sa mga paminawa ko kay importante kay ni sa kalawasan. Dili lang para sa mga apil po ko. Ha? Kani dire, kung wala pa kang masayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Oh, nasaan nila? Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? Oh, Imuuna na to sa balay para mas dali siyang masabtan, bot o sabot. Kung balay siya, di siya parehas. oh, Lain-lain dyan, no? So, automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky. oh, Dili maayong circular sa dugo, oh, no? Dili yun sa may circular sa dugo. So, kung atong na-i-repair sa doktor, mo ni pinakababa nga rason nga nung i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa mo kung magpa-dialysis ka, kay ang dialysis pa ya is forever. oh, yun. Forever gastong, ha? Oh, So karon automatic no, mo na siya no. So kung matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapikton sa tao hapos ang lawas kaning wala may maygo. oh, wala na yun. Kung matake ang stroke or mild stroke sa tao, kung taas ang sugar kani dire, ang mapiktuhan sa tao hapos ang lawas kanito kung may maygo. Mao na siya ang explanation nganong ang stroke dili parehas. Na ay wala, naapoy tuo. No, kung natin nakita nga mga stroke patient. No? Na karon pag-atake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay gyud. Kuman. Ang resulta nagulay gyud di nagyud ta kalakaw. Kay sabay naman. Oh, No nya, pero pwede pa nato sa matabangan. No nya, napoy ubang atake nga pati ba madamay. oh, Depende sa tao lang no, sa swerte lang gyud niya no. So karon manikamot gyud ta nga imong uric acid no, nga di mo taas ha. oh, Manikamot ang wala na stroke, mild stroke, paralyzed, wala na siya manikamot ha. Kaya kini mong uric acid di mo taas. Unsaon man nato nga di mo taas mong uric acid. oh, Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog, oh, ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahimbis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob ha. oh, Labi na gyud si karning ulang ha. Di ba ka manigarilyo? Inom. inom. Ha? May inom? Oh, Wala man tayo makinarya mabasa sa imong uric kung tasong dili. Ang atong basihan kung masakitan ka. Ha? Tagsara man ka inom. Tagsara mo inom. Kadadlaw! Kada adlaw, ha? Iyong kumpiyansa, ha? Sadyo rin. Taas imong uric, ha? Automatic din na basta mo inom ta, atong uric taas din na siya. Karon pa ni natandok? Oh, Ha? ah! Eh, dili
na to ni sa bungkagon, mo na inungdan nga mubugat atong tiil. Hindi ta makalakaw anong kay bugat ra ha. Bungkagon na sa paramugaan ha. Kaya ra? Kene. Sige gyapon eh. Kaning gitandog na ko nimo dre, lusay ni ha? Kani ha? Ay kumpiyansa ni kay dako-dako na ra ba ni sa gamay. So kaning lusaya pag di nato ni tandogon mudako ni oni nungdan nga nung may tao nga magsugod-sugod or mutakingking mulakaw maumata sa maestro. Wa po sa maestro. Ang tawag ganin niya mo ni nungdan. Ang tawag ganin niya osteoarthritis. Osteoarthritis, knee arthritis, kani heel arthritis. So kani arthritis para malikayan di nimo atake puhon. Una-una bawal mo kag itlog, manok, dinamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Di magagam kag balot. Ako na sa pagod. Sahay. Ako to sa tubig ko kulot ta. Dagamay. Kalimot sa bawal, ha? Kalimot sa bawal. Lamay mong corridors, no? Tanduay pa dyan. Sus. Mas power pa, no? Sige lang, basta magparamdam. Nabi to si Eric Hilot, rin. Doon, tingnan na. Mau yan.